sa dili pa ang paghisgot nato Brother Ronnie ato sang pagtagad ito makaigsonan nga naghatag usab og kinabuhi o sa pagtagad nining atong programa sa makang Brother Jerry Edquila diya sa Tagulwa no o kang Buddy John Pantilgan o gingon man kang Jody Kirol o kang Elizabeth Lusa kang Anafi Yana o kang Fernando Duhay Lungsod o kang Rolly Kirol o kang Elizabeth Balaba ang sa chapter president Rodrigo Canyaman o kang Ronald Canyaman o kang Abilina Bisen o kang Lourdes Baliros o kang Melchora Baliros. Kumusta? Tanan karong mga kaigsunan o ang uban pa at og gyapon nga hisgutan sa sunod pang Domingo. O alang sa atong pagtuon karon nining atong paghisgot karon sa tulumanon nga mga langitnong lamdag sa kinabuhi nga mo atong tuyo nga maipapasabot kini tungod kay wala pa masabti labi na nga ang atong pagpamatuod niya kita sa ikatulong dakong panahon. Tungod kay ang wala mahibaw sa tao nga nabahin ang pagmantala o ang pagwali sa maayong balita nabahin sa tulo ka dagkong panahon. Unang-una, panahon sa kanghiuba nga sa laing pagkasulti, Yahweh. O ang ikaduhang hugna naman nga panahon mao ang atong Ginoong Hesukristo o ang ikatulong nga hugna nga panahon mao karon ang atong pagwali diya na sa Espiritu Santo kinsa natuman diya sa atong magtutudlo. O taliwala niya na sa wala masabti usab adunay mga uban nga mga relihiyon nga tungod kay naa sila sa baruganan ila pod nga gitasaran ang dapit sa atong magtutudlo bueno libre man kita tungod kay niya man kita sa nasod nga adunay kagawasan gihatagan man kita og pag-exercise sa atong religion dunay gitawag og freedom of religion dunay ato pod nga gitawag og freedom of speech pero kanang mga freedom of speech mawala lamang kana kung adunay violation nga atong mabuhat lugar niya na og nahibalo usab kita niya na og ang matuod nga mo padayag nga nabahin day sa tulo ka dakong panahon sa pagmantala o pagpamatuod walay lain ang mahibalo niya na nga dunay panultihon nga giingon maingon nga ang nasayod sa panimalay dili ang nanumbalay dili ang silingan sa maong panimalay kundi ang tagtungod sa panimalay ngano iya gud ng balay busa siya nasayod kun unsa ang sulod sa iyang panimalay busa sa samang pagkaagi kadto lamang usab nahibalo sa ingon ini nga doktrina o paghatag og pagpasabot kadtong mga anaa sa kamatuoran. Bueno, para makita nato nga doon na di ay nagapaningil ka nato labi na sa 70 Adventist kon SDA dinhi sa istasyonan sa gisgutan nato nga Dipulogs DXDR ilang programa ato alas 12 ngadto sa alauna ila sa gabi alas 7 ngadto sa alas 8 atong ipabati Brother Ronnie ang iyang pagpaningil niining mga bahina para mahatagan natong pagtagad kining mga bahina. Okay, Reb. Atong ipabati ang tingog sa tigpamaba sa SDA mao si Mitchell Bendilio tungod kay wa niya ni masabti ning atong buluhaton nga niya natas pagpangalagad sa Espiritu Santo mayong balita sa Espiritu Santo atong gitudlo katumanan sa Master. Pero para niya kay atong manggipahayag nga mawala ang pagwali ni Kristo di na kuno ta magisgot sa ngalan Kristo kundi ang ngalan ra gyud sa atong magtutudlo mo ato dong ipawali kay kita man kunoy nagingon nga mawala na sa Biblia gibase ra ba na namo mga kaigsunan nga mawala ang pagwali ni Kristo pero haron nga inyong masayran atong ipabati ang iyang pamahayag atong paminawan. Given man igsoon nga dili gyud sila katawhan sa Dios katawhan ni sila ni Master Tomas de Eugenio Senior mo na nga di gyud sila mubasa
mo dawat sa gibilin. Ngani, ilang isigidenses nga, gipahunong ng wali ni Kristo, pero sige po sila hisgot ni Kristo dire. Dapat, di na ko sila mo nito kong Kristo, kay once pag nito kailang Kristo, ilang ang giwala mo, wali ba na? Pero sige lang po hisgot ng Kristo, pero sige nga na, gihunong na ang wali ni Kristo, pero sige lang pong sa iyo, yung Kristo. Ang alay ko lang na tumadunggan, Tumas iluhin yung senior master, Tumas iluhin yung senior master, Tumas iluhin yung senior master. Kaya kung tibok gano'n na programa nga, puro Tumas iluhin yung senior. Aram, atong matohan nga, di nagyudo sila mo, wali sa ngalan ni Kristo. Daga na, Ato na ba, Reb, ang pahayag sa tigpama ba sa Sabadista? Ang but niyang ipasabot nga nagiunta daw nga mawala na o dili na magpaden ang wali nga Kristo di nganong nagsigi kuno tagwali nga wala on naman di ang wali nga Kristo di magsige na lang unta kuno tag Master Tomas Eugenio, Tomas Master ana murag iya ba tungod sa iyang pagyaga-yaga kay wa man niya mahibalui may masayran nga bisag naata sa Espiritu Santo ang atong Ginoong Hesukristo siya ra mismo ang nagsulti nga kung naata sa kabahin na sa Espiritu Santo, may mga parte gyapon nga gisulti si Kristo nga subayon sa Espiritu Santo ug ipahinumdom sa Espiritu Santo. Hayan ang prueba niya na Brad Ronnie nga kini ang wala niya masabti. Abi niya lisod na gina to bagon na to. Dinhi, Reverend, basahon ako nga sa pagpahayag sa Biblia, nganong sa among panahon, taliwala nga kami nagwali sa dapit sa Espiritu Santo, dili pwede namo nga dili nami makahisgot sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kamo ni tugon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Juan, kapitulo, akong pagabasahon, 15, versikulo 26, inyong paminawan. Apan hinig abot na unya sa manlalaban. Ang akong igapadala kaninyo gikan sa amahan, ang Espiritu sa kamatuoran, nga magagikan sa amahan. Kini siya, kadtong manlalaban nga Espiritu sa kamatuoran, mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. O, kita mo na. Ang Espiritu Santo daw, ingon sa atong Ginoong Kristo, siya ang magahimog panghimatuod mahitungod ganako. Di kung panghimatudan, alangan magdi nimo nganlan na. Oh. Hayon pa, mga mahal namong tigpaminaw nga nagsunod dining among tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabi. Dinhi pa sa Juan, kapitulo 14, versikulo 25 o 26, kini ang inyong mapatalingugan. Kining mga butanga, gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Apan ang malalaban, ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Di ba matinaw mga kaigalaan? Nga gawas sa gibasa ni Brad Ronnie sa 15:20 sa hunga ang Espiritu Santo mao daw ang maghimog panghimatod mahitungod kanako og nag-ingon usab ang Kristo nga ang Espiritu Santo maghimog paghimatod kaniya ug ang Espiritu Santo magpahinumdom sa daw sa tanan nga gikasulti sa atong Ginoong Kristo. Di kung dunay gisulti ni Kristo alangan manatog ignon nga akini gisulti sa nag-angkor man nga nasundan lugar nato ni ining programaha ni ining radio station o diin nga radio station magpataka tag sulti nga mao ni ang nagsulti niya na di mangan lang ginato ang atong Ginoong Kristo. Unya lisod lugar na to bagon. Niining bahina karon atong ipamatuod nga ang tulo ka dagkong panahon mao nang ilang gikatingad-an nga naakt kita sa Espiritu Santo pero sa dili pa nato ibatbat ang dapit nato nga mga tagna nga doon na ba kapanahonan sa ikatulong pagpamatuod sa Espiritu Santo. Atong adtuan ang kabahin sa atong pagsusi sa unang panahon. Sa panahon kang hihuba, asa ba ipaglakaw ang tao? Diha ba sa Espiritu Santo o diha ba
sa kang Kristo, Brad Rene, sumala sa Biblia sa unang panahon? Sa unang panahon, Reverend, di agad ipaglakaw kang Ginong Yuba. Atong pagapuribahan din ni sa Isayas, Kapitulo 2, versikulo 5, ug atong ikama sa 17 na gaingon. O balay ni Jacob, umari kamo, og manlakaw kita sa kahayag ni Yuba. 17. Ug ang pagka mapahitason sa tao, pagabawgon, ug ang kagarbo sa mga tao, pagapaubson, ug si Yuba lamang mao igatuboy ni adtong adlaw. Nakita nato nga si Hihuba lamang may igatuboy ni atong alawa mo ning unang panahon. Unya nagingon si Isayas nga manag na o balay ni Jacob, umari kamo og magalakaw kita sa kahayag ni Yuba. Sa kahayag sila ni Yuba. Dili sa kahayag sa atong Ginoong Kristo, dili usab sa kahayag sa Espiritu Santo. Og ang katumbas nining gitawag og balay ni Jacob, mao ra kanang katumbas nga giingog balay ni Israel. Tungod kay kining Israel o kining Jacob usara na kay ang Jacob gibalhin ngadto sa pangalan nga Israel. Unsay prueba ni Bradron eh? Ani ari rin ang prueba sa Henesis Kapitulo 35, versikulo 10. Og mingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na pagkahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kundili si Israel na mao ang imong ngalan, og siya gihinganlan sa iyang ngalan nga Israel. Busa, kini di ang Jacob gilisdan sa pangalan nga Israel. Busa, kadtong gisgutan nato sa 2:5 sa atong nadunggan, sa kibasa sa usa sa mga ebanghelista, kama 17 nga si Yuba lamang mao'y igatuboy ni adtong adlaw nga maglakaw sila ang balay ni Jacob. Maglakaw sila matod pa ni Isayas, o balay ni Jacob, umari kamo og manlakaw kita sa kayag ni Yuba. Og kining gitawag og balay ni Jacob o Israel nga maura kana hain ang bahin nga ang magalakaw sa ngalan sa kayag di kang Yuba, ang balay gyud sa Israel, Brad Rini, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani Reverend, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Isayas Kapitulo 5 versikulo 7 nagaingon. Kay ang kaparasan ni Yuba sa mga panon mao man ang balay sa Israel. Ug ang mga tao sa Huda mao ang iyang tanom nga makapahimuot, ug siya nagpaabot sa hustisya, apan anya karon ang pagdaog-daog nagpaabot sa pagkamatarong, apan anya karon ang usa ka pagtuaw. Nakita nato ang Biblia nagisgot nga ang kaparasan ni Yuba sa mga panon mauman ang balay sa Israel. Kinsa ka na sa Israel? Mo na si Jacob nga giilisdan sa ngalan nga Israel. Ang balay ni Israel, mo ni sila ang may katungod o mo ni sila ang nagisgot. Matod pa ni Isaias, o balay ni Jacob. Sila pakasulti, balay ni Israel. Umari ka mo, og manlakaw kita sa kayag ni Yuba, busa si Yuba, mo ilang gituboy ni atong alawa, dili ang atong Ginoong Kristo ni ang Espiritu Santo. Pero kinsa kanang balay sa Israel nga mao ang nagalakaw sa kahayag ni Yuba og maoy nagatuboy sa pag-iusa diha kang Yuba ni atong alawa, Brad Ron eh. Ang balay sa Israel, Reverend, mao kini ang katawhan ni Hiuba, og siya gyud maoy nagtukod nining maong katawhan. Sumala sa atong mabasa sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 10, kama 24. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahimutan kanila, aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa kining Israel, katawhan ni sa Dios, og kini siya ang katawhang Israel mao gid ni ang katawhan nga gitukod sa Dios nga mao si Hiuba, sumala sa bersikulo 24. Og ikaw nagatukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, og ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Kinsay Dios sa Israel nga katawhan, dili si Hesukristo, dili ang Espiritu Santo, kundi si Hiuba. O kining Israel nga iyang gitukod, siya mao ang Dios, si Hiuba. Kini ba ang opisyal nga pangalan
sa katawhan ni Jehova, Brad Ronnie, kining Israel, sumala sa Biblia. Opisyal gyud nga ngalan kana sa katawhan sa Dios sa Reverend nga mao si Jehova kanang Israel. Og prueba niini dinhi mabasa nato mga kaigsunan sa nakasulat sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. O, di klaro, mismo ang Diyos nga si Jehova o ang Biblia nagpamatuod, ang Israel mamaoy imong ngal. Busa tungod kay ang katawan sa Dios sa unang panahon, muning atong gisuse. Mao ang Israel o si Jehova mao ang ilang Dios, diya sila naglakaw sa pagkakahayag ni Jehova. Ayon pang dugang priba nga si Jehova mao ang ilang kayag, busa diha sila nagalakaw ni anang sistemaha sa ilang mga pag-alagad, Brad Rini. Anya pa Reverend ang dugang puriba dinhi sa Isayas kapitulo 60 bersikulo 19 nagaingon, ang adlaw dili na mao ang imong kahayag sa adlaw, ni tungod sa kahayag modanag ang bulan kanimo, apan si Jehova mao ang kahayag nga walay katapusan kanimo, og ang imong Dios mao ang imong himaya. Kini pa ang dugang priba nga ang adlaw dili na mao ang imong kayag sa adlaw, ni tungod sa kayag modanag ang bulan kanimo, referado na sa katawan sa Dios nga gikasultian. Apan si Jehova mao ang kayag nga walay katapusan kanimo. Sa ato pa sa Israel, si Jehova mao lagyod ang ilang kayag nga walay katapusan para sa pagpamatuod sa Israel. Kana ang gipatin-aw sa Biblia. Og gawas nga si Jehova mao ang kahayag diya sa Israel. Si David usa ka Israelinon nagpamatuod gyapon nga gawas nga si Jehova kahayag nila unsa pa, Brad Ronnie, sa ilang pag-alagad. Niya ang pagpahayag ni propeta nga si David nga gawas nga si Jehova ilang kahayag, iya usab kining gipahayag nga si Jehova ilang kusog. Sa Salmo sa iyang kapitulo 27 bersikulo 1, ang pagpahayag niini, si Jehova mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa man ang akong pagakahadlukan, si Jehova mao ang kusog sa akong kinabuhi kang kinsa man ako malisang. Klaro nga si Jehova sa gibasa ni Brad Ronnie matin-aw nga mao ang akong kayag ug ang akong kaluwasan. Dili gingon si Kristo mang akong kayag ug ang kaluwasan. Dili gingon nga ang Espiritu Santo mang akong kayag ug kaluwasan. O dili si Jehova. Unya gingon si Jehova mao ang akong kusog sa akong kinabuhi. Wala magingon si Kristo ni ang Espiritu Santo mao ang akong kusog sa akong kinabuhi. Ngano? Wala pa niini ang panahon para sa Espiritu Santo. Wala pa niini ang panahon para sa atong Ginoong Hesukristo. Gawas nga gipamatuod nga mao na ang kahayag, mismo usab si Isayas nagpahayag nga mao na ang ilang kusog nga si Jehova. Sa Isayas kapitulo 12 bersikulo 2 nagingon, ana karon ang Dios mao ang akong kaluwasan, ako mosalig og dili mahadlok. Kay si Jehova, bisan si Jehova mao ang akong kusog ug akong alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. Usa gipamatud-an ni Isayas nga si Jehova mao ang ilang kusog. Si David ang gingon, mao ang ilang kayag si Jehova. Busa kay si Jehova ilang kayag mao ang ilang kusog. Diya sila nagalakaw niya ng kahayaga nga mao si Jehova. Ug si Jehova kanila mao ang kayag nga walay katapusan diha sa katawhang Israel sumala sa Biblia. Karon, tungod kay si Jehova sa ilang panahon mao man ang ilang kahayag ug mao ang ilang kaluwasan ug mao ang ilang kusog. Unsay pagpamatuod ni David mahitungod sa ilang gialagaran nga mao si Jehova nga kahayag o mao ang ilang kusog, Brad Rini? Anya Reverend dinhi sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 3 nagaingon, o padakuon ninyo si Jehova uban kanako ug usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Sumala sa balang kasulatan. Busa matinaw dugang payag nga sila nagpamatuod lamang para sa ilang unang hugna nga panahon sa ilang pagkakatawan nga padakuon ninyo si Jehova, dili gyapon si Hesukristo.
Padakuon ninyo ang Espiritu Santo, dili gyapon ang Espiritu Santo. Ug usanta ang pagbayaw sa ngalan diha lamang sa atong Ginoong Jehova, sumala sa Biblia. Na karon aron mahiusa ang pagbayaw niya na unsay gibuhat sa mga Israelinon nga tugon sa Dios diya kanila bradon para maghiusa sa pagpadako kang Jehova, ingon nga ilang kayag, ingon nga ilang kusog. Niya ang tugon, Reverend, mabasa nato sa Zacarias Kapitulo 8, versikulo 13, kama 16. Gingon, og mahatabo nga ingon nga nahimo kamong tinunglos sa mga nasod o balay sa Huda o balay sa Israel, sa mao nga pagkaagi pagaluwason ko kamo og kamo mahimong panalangin. Ayaw kamo pangahadlok hinunua, palig-una ang inyong mga kamot. Mo ni ang pahayag address sa katawang Israel. Sa 16 dayon ang tugon alang sa katawang Israel. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig kataw, magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran ug pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Unsay nakatugon o gitugon sa Dios diya siyang katawhang Israel, timanan nato. Sumulti kamo ang matag-usa kaninyo, mauni ang inyong pagabuhaton, ang tagsa-tagsa kaninyo, magpakanaog sa pagsulti sa iyang isikataw, magpakanaog sa paghukom, sa kamaturan, sa pakigdait sulod sa inyong mga gangaan. Ipasulti sila sa kamaturan, hain ng kamaturan. Nga diya na maglakaw, o diya sila maglakaw kang Jehova. Kay si Jehova maong ilang kaluwasan, si Jehova maong ilang kusog. Dili sa Espiritu Santo, dili sa atong Ginoong Hesukristo. Gawas niya na kinsa pa mga kahigalaan o mga kaigsonan nga nagmantala diha sa kiusan nga dili kang Kristo, dili sa Espiritu Santo. Si Moises usa sa mga Israelinon. Sa iyang 5 kabasahon nga gitawag og Pentateuch, the 5 books of Moses, si Moises niya na nagpamatuod nga ang ilang pag-iusa diha lang yun, dili sa kang Hesukristo ug dili sa Espiritu Santo. Hay nang prueba niya na, brethren. Anya ang prueba, Reverend, din sa Deuteronomio Kapitulo 13, versikulo 4 na gaingon, magalakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios, o kaniya mga hadlo kamo, og magabantay sa iyang mga sugo, og managsugot siyang tingog, og kamo magaalagad kaniya, og managhiusa ngadto kaniya. Manag-alagad kamo kaniya, maglakaw kamo sunod kaniya, og mag-aalagad og maghiusa kaniya diha kang Jehova, dili gyud sa atong Ginoong Jesucristo, dili usab sa Espiritu Santo. Mo ni bantayan sa atong kaatbang. Karon naplastar na mga kaigsunan, og aron may usa, bradron, unsay gibuhat sa mga Israelinon o sana si Moises, aron may usa sila sa paglakaw sa kayag nga mao si Jehova. Aron nga mahiusa, Reverend, kay mo may tugon nga ipasulti gyud ang katawang Israel og magpakanaog sa pakigdait. Ilang gimantala si Jehova nga ilang kahayag og ilang kusog. Nga mao kanang paagi sa pagsulti nila. Oo, nga Pagmantala. kalakip na sa ilang pagmantala ang titulo niya nga bato. Basahon ko sa sulat ni Moises sa iyang Kapitulo 32 sa Deuteronomio versikulo 3 ug 4. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova sa tupas sangyaw, mantala, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon, og walay kasalanan, siya matarong og matulid. Para mahiusa diha kang Jehova, kay si Jehova maong ilang kahayag, maong ilang kusog, maong ilang kaluwasan, giwalis si Jehova nga kalakip ang iyang titulo nga giingon sa atong nabasa nga bato. Na karon niining bahina aduna bay tugon nga iming nadaan nga moabot ing panahon nga dili na magpadayon ang unang panahon, nabay iming sa tagna sa Biblia nga mismo si Jehova ang nagbuhat niya na nga iming o pasiuna, brother. Anya, Reverend, sumala din sa Isayas Kapitulo 45, versikulo 19, nagaingon, ako wala makasulti sa tago, sa usa kadapit sa yuta sa kangitngitan.
Ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob, pangitaa ninyo ako sa kawang. Ako si Yuba nagasulti sa pagkamatarong, ako nagapahayag sa mga butang nga matarong. Atong nabasa mga malamong tigpaminaw nga aduna bay iming. Ang iming sumala sa gipahayag sa Biblia, gibasa ni Rini ang 45:19 nga nagpasabot kini nga magpapangita de si Jehova. Pero kung pangitaon siya, kinsa mang magapangita niya, kay mao man ni ilang panahon, sa ilang pagmantala, di man si Kristo ang ilang imantala, kay wa pa man sila sa panahon kang Kristo, dili man to ilang panahon, kay ikaduha man ang hugna nga panahon, na sila sa unang panahon, dili pod Espiritu Santo. Nagingon ang Biblia o ang Dios nga ako wala magsulti sa tago sa kadapit sa yuta sa kangitngitan. Ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob o sa lain pagkasulti sa kaliwat ni Israel. Mao man ang katawhan. Pangitaan ninyo ako sa kawang. Di ay makawang kung pangitaon. Pero nabalagi email nga gipasabot nga pangitaon siya Brad Ronnie, pero nagpasabot nga dili gyud di ay maglungtad ang unang panahon niining maong imi nga iyang gipasidaan. Oo, tinuod ka na. May iming ng daan nga nakasulat sa Biblia, Reverend, nga maabot ang panahon nga ang katawhan dili na gyud mukaplag sa ngalan nga Hiuba. Sa Isaiah sa iyang kapitulo 55, versikulo 6, akong pagabasahon. Pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Gigamitag terminong samtang. Pasabot na nga, di day dumalayon nga kaplagon nimo kanunay si Hiuba. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa dool. O kini dili ba iming mga mahal na tigpaminaw atong ayuhon sa pagtimbang-timbang? Anong nagingon man siya ba? Siya mismo ha? Pagitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anapa siya sa dool. Pero matod pa niya, wala ako mag-ingon sa kaliwat ni Jacob. Kung pangitaon siya, makawang sila. Pero niining bahina, pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Buti pasabot nga moabot ang panahon nga dili na siya mao ang kaplagon pa. Mura nag tukar ba sa sonata ba nga baile? Pag magtukar ang usa ka tugtog niya na, kung mosayaw ka, kay naa may tukar. Pag mapalong na ang tukar, mosayaw ka ba gyapon? Nga napalong naman ang tukar. Kung magsayawa ka niya na, nga wala na ang tukar, unsa may tawag sa tao nimo? Di ba alanganin na ang pagtanaw nila nimo nga matay? Na diferensya nila kay kaganina pagtugtog hingsayaw. Karon nga naundang na ang tugtog kay tapos na nisayaw lang gyapon. Makauna-una sila di ka ni nabungol ning tawhana o unsa na baka ang mahuna-hunaan nila. Mo kana ang atong matagad niining puntuha moabot di ay nga dili na siya maoy pangitaon o dili na siya kaplagon. Na unsay matinaw puriba nini nga dili na siya kaplagon, may tagna ba? Oo, dunay tagna. Kay kung si Hiuba kahayag dito ang Israel, naglakaw niya ng maong kahayag nga mao si Hiuba. Og si Hiuba mao ang ilang kusog, gitagna nga aduna na usay pagbag-o og kusog sa lain pagkasulti, pagbag-o og pagmantala. Hay nang puriba, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Diya sa Isaiah, Reverend, basahon ko sa Kapitulo 40, versikulo 31. Inyong patalingugan, mga kaigsunan. Apan kadtong nagahulat kang Hiuba magabag-o sa ilang kusog. Sila manlupad pinagi sa mga pako ingon sa mga agila, sila manalagan og dili makapuyan, sila manlakaw og dili mga luya. Di man nato nabasa sa Isaiah 12:2 nga si Hiuba mao ang ilang kusog. Nabasa nato sa Salmo 27:1 nga si Hiuba kayag matod pa ni David og si Hiuba maong ilang kusog. Og gipamatud-an gyapon kana ni David nga si Hiuba mao ang ilang kusog og mao ang ilang bato busa mao ang ilang gikahiusahan diya sa ilang pag pamatud o pagsangyaw sa 18:1 og 2 sa Salmo giingon. Gihigugma ko ikaw o Hiuba dili Hesukristo ni ang Espiritu Santo. Ikaw ang akong kusog. Si Hiuba mao ang akong bato ug ang akong kutag, ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato nga kanimo mudangop ako. Tumindog taming ko
og ang sungay sa akong kaluwasan ang akong hataas nga turi. Kinsay ang hataas nga turi? Kinsay ang taming isip iyang sungay? Mao ang kaluwasan og ang Dios o ang turi nga mao ang bato nga si Yuba, mao ang iyang gidangupan. Ngano man didto siya kang Yuba mo dangop. Di man si Jesucristo ang nagpadayag gud niining panahon na. Nganong dili Espiritu Santo. O kay si Yuba man mao ang milugar nga Dios sa Israel. Di ba? Matinaw mga mahal namong tigpaminaw daw bikaron. Kay kadtong naghulat kang Yuba, magabag-o man sa ilang kusog. Doon na di ay pagbag-o. Hayan pang puriba nga pagbag-o sa kusog. Kung magbag-o kusog, dili na hihuba ang gamiton nga kana ang imong lakawan o diha ka maglakaw niya ng kahayag nga si Yuba. Niya pang dugang tagna sa Isaias Kapitulo 41, versikulo 1, nagingon, paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo, og ang mga katawhan pabag-uha sa ilang kusog. Paduula sila, unya pasultiya sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Ang Biblia nagingon, paghilom kamo sa tubangan ko o mga pulo, matupasyos, og ang mga katawhan pabag-uha sila sa ilang kusog. Ang mga katawhan daw pabag-uha sa ilang kusog. Kung ang kusog si Yuba, kung bag-uhon ang kusog, dili na si Yuba, nga diha kita maglakaw sa kayag ni Yuba. Kay plano na sa Dios nga adunay pagbag-o sa kusog. Na kung pagbag-o sa kusog, giingon dayon nga matod pa pabag-uha ang mga katawan sa ilang kusog, paduula sila, pasultiya sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Unsa ning pagsulti, pagtingom sa paghukom subala sa Biblia, brethren. Anya subala dinhi sa Zacarias Kapitulo 8, versikulo 16 nagaingon, kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matod siyang isigkatawo, magpakanaog sa paghukom sa kamaturan o pakigdait sulod sa inyong mga ganghaan. Busa kana di ang gisgutan nga paduula sila, pasultiya sila, managtigom kita sa tingob aron sa paghukom. Ang paghukom di ay may tungod sa pagsulti sa pagpakanao sa kamaturan nga sultihan sila nga aduna na di ay umalabot nga panahon nga pagbag-o sa kusog. Mao di ay pagbag-o sa pagpamatod. Mao di ay nga nag-ingon si Yuba, pagitaan ninyo si Yuba samtang hikaplagan pa. Kay moabot di ang panahon nga si Yuba nga nagpapangita nga siya mao ang kahayag, moabot di ay nga dili na siya mao ang kaplagon. Moabot di ay nga dili na siya mao ang kusog pangagamiton sumala sa maong pagwali o pagpamatod. Nahain ang puriba litra por litra, bradrone, nga kung dili na siya ba nga kusog ang gamiton, gipugnan o aduna nay pag-cut off sa pagpahayag sa Dios mismo didto gipaybalo siyang katawan nga Israel nga dili na moabot na ang panahon o moabot nga di na itudlo ipaila pa ang iyang ngalan. Ani Reverend, tungod kay gingon man nga dunay pagbago sa kusog nga ang kusog si Yuba ilang gimantala, dili man mabago og dili tagaag kinutuban ang pagbantala sa ngalan ni Yuba nga gitawag kusog sa Biblia. Busa, basahon ko sa Bibliang pruiba nga ang pagmantala sa ngalan ni Yuba dili to magpadayon mismo ang kusog nga si Yuba mo'y naghimo nining maong tugon. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, kama 33 ngadto sa 34 ang akong pagbasa. Aniya karon ng mga adlaw moabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Timan anato nga ang gitugunan niya mao ang balay sa Israel nga mao nang iyang katawhan nga diha sila ipaglakaw niya ng pagkakahayag ni Jehovah. Karon ang atong pagsusi dinhi sa 33 lapo sa 34. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw, nagaingon si Jehovah, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin sa diha og diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo og ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehovah. Bisag diha lang ang atong pagbasa, Reverend. Matinaw sa atong gibasa, litra por litra, sa tagna nga gingon magbag-og kusog, magbag-og mantala, dili mabago ang pagmantala, kung dili katofon, busa na katop, pinagi sa pagpahayag, dili na itudlo o ilhon pa si Jehovah. Sa ato pa dili na mo'y gamiton nga mao pa ang ipaila si Jehovah. Kami ba ang nagsulti niya na sa among kaugalingon lang?
kami ang nagsulti. Pero sa amo bang kaugalingon? Dili sa Biblia na kinsa man ang nagsulti sa Biblia, ang Yawa ba? Ang Dios nga mao si Jehova. Na nganong makasulti mig Jehova o makasulti mig Hesukristo. Pinaagi sa pagsubay nini, dili tungod kay nanami sa Espiritu Santo, dili nami makasulti Jehova. Pagsubay na nga ingon niya na di ay ang kapanahonan sa pagplastar nga doon na day pag-cut off. Karon, kung gi-cut off na ang waling nga Hiyuba, kung doon ay magwali Hiyuba, nga kana mo'y tinguhaon, ipatinguha nila, kay nagtuo sila sa mabasa kay si Hiyuba Diyos. Diyos bitaw, si Hiyuba makaluwas bitaw. Pero ang mahibaw nga ang gitahasan niya na, nga giutorisahan niya na, nga modala sa kaluwasan, ang iyang katawan nga Israel. Human nga gipa-cut off na series nga di na itudlo ang iyang ngalan, bisan kinsa nga tao, kay doon na ay kapanahonan niya na kung kapanahonan niya na nga pagbag-o na sa kusog o bag-o nga mantala, kung kanang mantalaa mo'y dawaton sa tao nga Hiyuba kay may mga pagtulunan nga magdala-dala niya ng Hiyuba o kaha Yahweh brad rini aduna bay kahayahay nga maangkon sa tao nga magtinguha niya na. Wala gi kayahay nga maangkon sa mga tao na Reverend kundili kalautan. Sumala dinhi sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 ug atong ikama sa 20 nagaingon. Alaot kamo nga magatingwa sa adlaw ni Uba, nga numan nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Uba. Ang adlaw ni Uba kangit-ngit man ug dili kahayag. 20. Dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Uba ug dili kahayag? Dili ba gayud hilabihan nga kangit-ngitan ug walay kahayag niya na. Kita mo na. Si Hiyuba Dios dili Yawa, pero di ba magtinguha ta dili sa Yawa dito sa Dios? Unya kay si Hiyuba gitinguha sa tao, ngano man hinon maalaot ta? Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Hiyuba. Kay ang adlaw ni Hiyuba kangit-ngit man, hilabihan nga kangit-ngit og walay kahayag og dili kahayag. Nga sa sinugdan siya man kayag. Magunsa man nga siya kayag, siya mismo ni putol sa iyang pagkakayag. Unya tinguhaon nato di ay siya gyapon. Nga siya mismo nagingon, dili na kini mao ang kapla, pero matod pa niya samtang panahon pa niya o adlaw pa niya, pangitaan ninyo si Hiyuba samtang siya hikaplagan pa. Kay moabot ang panahon nga kung moalaga ta, dili na siya mao ang atong kaplagon sumala sa Biblia. Mismo si Hiyuba nagsulti niya na, dili kami. Hilabihan daw nga kangitkitan og walay kahayag niya na ang adlaw ni Hiyuba kon atong tinguhan. Nga sa laing pagasulti ka ng adlaw, panahon. Kay dili na adlaw o panahon ni Hiyuba sa atong kapanahonan karon. Na karon, unsa bay kahulugan, mga kaigsunan, mga tigpaminaw nining maong radio station? Unsay kahulugan sa giingog kangit-ngit na ang panahon kang Hiyuba? Mahibaluan ka ng kangit-ngit o kung unsay kahulugan niya ng kahayag kay opposite manas kangit-ngit. Timan-an nato unsay kahulugan sa kahayag, mahibaluan nato unsay kahulugan sa kangit-ngit. O sa bang kahulugan sa kahayag aron mahibaw-an nato nga kanang panahon kang Hiyuba dili na kahayag kangit-ngitan na kana Brad Ron. Ang kahayag sumala sa Biblia, Reverend, nagkahulugan kinig kamatuoran. Ang prima, Dini sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 sulat ni Pablo. Kay bisan tod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. nagisgot og kangit-ngit kaniadto, kahayag na kamo karon sa Ginoo na kahayag. Okay. Pagawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Busa gamiton gyud nato ang paggawi nga mahimo kitang may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag Mao na ang unod, ang kahayag unsa man. makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. Makita daw na diya sa tanang maayo matarong ug matuod. Kung mogingog kahayag makita matarong og matuod, ang opposite niya na kay kangit-ngit man dili na makita, dili na kana atong kitaon o kaplagon sumala sa Biblia kay dili na di ay kana matuod. Wala na ang kapanahonan o adlaw ni Hiyuba. Dili na kana moy atong kaplagon. Kana ang nakita nato kung ato kanang balikan, kung ato kanang kaplagon, mo kanay gisgutan nga maalaot kita. Nakaron. Nining puntuha, sayo na sabton, kaysa man ang kasunod ni Hiyuba kung ang iyang panahon, gikat off na, dili na ang iyang panahon. Doon na ba'y tagna sa Biblia, Brad Rini, kung kaysa ang kasunod niya? Doon na Reverend, sumala din sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 16 nagaingon. Busa mo kini ang gingon ni Hiyuba, anya karon gibutang ko didto sa Sion, alang sa kapatukuranan ang usa ka bato,
ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on. Kadtong moto dili magadali. Matinaw nga siyo ba bato giwali sa Israel iyang katawhan pero gi-cut off ang kapanahonan. Nagpadala na po siyo ba og bato sa pamag-ang didto sa Sion nga may nakatugon nga kadtong mutuo dili magadali. Na ay bato sa pamag-ang gipadala sa Sion. Kung haing kining Sion unsang kaulugan sa Sion, sa listahan sa mga pulong, sa Biblia Katoliko mayong balita Biblia gitambayayungan sa mga protestante o katoliko nga eskolar sa Biblia, ang pulong Sion, una, mao ang laingalan sa Jerusalem. O ikaduha, mao ang bungtod sa Jerusalem. Pag magisgot og Sion, mao na ang Jerusalem, pero lain nga tawag sa gitawag og Jerusalem. Dito gipadala niyo ba ang bato sa pamagang? Walay mabasa sa Biblia. Kinsay ngalan niini kay dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Pero sa pagkatuma na Brad Ronnie, kinsa ang bato sa pamag-ang nga gisgutan sumala sa nakasulat sa Biblia. Wala lain ang atong Ginoong Jesucristo gani gikotlo niya kini reverend sa iyang pagpahayag sa Mateo 21:43 42. 42 matod pa dinhi og Jesus mingon kanila wala bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod nga sa mga magtutukod gisalikoy nahimong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo sa akong mga mata makapahibulong gayod. Busa si Kristo mo ay nagpahayag nini nga gito sa pamagang nga gipahimutang didto sa Sion Jerusalem siya na ug gipamatud-an gayod kini sa sakop sa katumanan nga mao si Pablo nga si Kristo gyud bato sa pamagang. Pero timan-anta nga sa mga magtutukod doon na di nagatukod. Oh. Gisalikway kini ang bato sa pamagang. Pero buhat daw na sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagbuhat niya na nga magpadalag bato sa pamagang. Pero niyo man ka nga ang nasayod mao ang sakop sa katumanan kaysa mang sakop sa katumanan di kang Kristo. Si Kristo man kay bato sa pamagang. Si Pablo nga sakop sa katumanan nagpuriba nga si Kristo bato gyud sa pamagang dinhi sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Kristo Hesus Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang. O gitinaw mga kaigsunan. O niabot ang ikaduhang hugna nga panahon para sa bato man to siyo ba sa unang panahon. Para sa bato sa pamagang nga maong atong Ginoong Kristo. Gisupak sa mga magtutukod nga naman. Wa man gyud mabasa diri nga Hesus sa 28:16 sa Isayas. Busa dili sayon ang pagpamatuod sa panahon pud kang Kristo. Busa gani niabot nga nalansang siya sa cross. Ngano tungod sa pagdili pagtuo kay abi nilag dili si Kristo ang katumanan sa bato sa pamagang. Kanang atong nabasa sa Biblia. Karon ay si Kristo naman ang bato sa pamagang. Unsa niya gisulti ni Kristo sa iyang ikaduha na nga panahon kay ang unang panahon sa kang Hiuba man. Unsa na kay ang panahon kang Hiuba nga una nahimo namang kangitngit dili naman kayang kinsa na pud ang kahayag sumala sa Biblia Brad Rini. Ang kahayag reverend mo kana ang atong Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 ang gingon. Og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagingon. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangit-ngit. Hinunua magabaton siya sa kahayag nga maghatag og kinabuhi. Mo ni mga kaigsunan. Kinsa na ang milugar nga kahayag? Si Kristo. Magasunod kanako dili gyud siya magalakaw sa kangit-ngit. Siya na ang milugar nga kahayag. Matod pa ni Bitchel Bendilio. Ano mang magsangpit pa man sila Kristo? Di Tomas Eugenio, master na dayon kuno. Di na mag-Kristo-Kristo. Mao manaywa nimo masabti. Kay di man ikaw tag-iya sa panimalay. Igo ra man ka nanumbalay. O ben, silingan ka sa panimalay. Ang nasayod sa sulod sa panimalay, ang tag-iya sa balay. Ang nasayod niya na, kamera usab. Mao ka na ang atong nabasa. Dawbi, sa Biblia, Brad Ronnie, nga ang kahayag, mao man ang kamaturan, ang opposite niya na kangit-ngit, dili na kamaturan. Na si Kristo ba usab gitawag o nagpaila siya nga siya na ang kamaturan sa ikaduhang hugna na nga panon sa iyang pagpadayag? Oo, nagpadayag ug nagpaila siya kumo siya kahayag, siya kamaturan kay mao man ang bunga sa kahayag ang kamaturan sumala sa Episo 8:9 kag gibasa. Juan 14:6 sa pagpapriba niini Sa Juan.
Juan 14 nga kapitulo bersikulo 6, si Hesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. Oh, di siya ng kamaturan, siya ng kayag. Ang panahon kay nga ba? Kangit-ngita na og dili kayag, alaot kamo nga magatinguan niya na. Kaya ang adlaw o panahon kay nga ba dili na kahayag, kangit-ngita na. Di na gani ipatulo ang yangalan. Tao nga wala mahibalo. Di pa din pagtulo niya na kung imo nang tingwaon. O, di, murag, imbis nga giundang na ang sayaw, sa panahon sa pagtukar, sayaw. Pag-undang sa pagtukar, nga naman kang nagsayaw-sayaw mo ka, mo na karon nga nakita nato, nga dili di ay sila, mo'y tinuod, kung gisangyaw o gimantala nila ang yuba, nga naan natas ikaduang hugna nga panon, nga maong atong Ginuso Kristo, karon, kay si Kristo naman pud ang kahayag, siya naman ang gitawag og kamaturan. Giwali ba si Kristo sa tanang dapit para sa pagpuriba nga dili gyud si Hiuba ng ilang giwali, di pud ang Espiritu Santo sentro sa ilang pagwali, brethren ni? Iwala gid kana Reverend si Ginoong si Kristo sa tanang dapit sumala dinhi sa mga taga Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang gingon. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tawo ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tawo diya sa tanang kaalam aron among ikaapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo. Oh, sa tanang dapit si Kristo na ang giwali, dili Espiritu Santo, dili pod Hiuba. Ngano man kay sukod nila ang pagwali nga diha ra sila kang Kristo. Unsay priba brethren nga sukod nila ang pagwali diha kang Kristo, busa di sila magwalig Hiuba nga sentro sa ilang pagwali ni ang Espiritu Santo. Niya ang pahayag ni Pablo sa ilang kapanahonan nga sukod ra gyud nila pagwali sa balita Kristo. Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 14, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gihatag gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod ug daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Oh, sukod nila dala nga balita kang Kristo na matingata nga daghan man gani ron nga nag-inilugay sa ngalan nga Kristo, bisag unsa nga ngalan sa reliyon pero Kristo. Kami wala min yana mag-ilog-ilog kay nahibalo mi. Kung si Kristo kayag, question. Ang pagkakayag ba ni Kristo dumalain padayon? Kay kung padayon mo na nga itong question, di wala na para sa Espiritu Santo. Brother ni sa Biblia, si Kristo, padayon ba ang iyang pagkayag? Kanang si Kristo gyud mo mamulong kay siya may kamaturan. Anya Reverend sumala dinhi sa Juan kapitulo 12 bersikulo 35 ngadto sa 36 nagaingon. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiyapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit dili mahibalo kun asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalag kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tawo nga may kahayag. Oh, si Kristo ang kayag sa Juan 8:12 pero ingos Kristo panlakaw kamo kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Matud pa ni Kristo, hamubo na lang ang panahon. Matud pa ni Kristo nga si Jesus mingon kanila ang kayag anapauban kanyo sa mubo nga panahon. Panlakaw kamo samtang anapa kanyo ang kayag kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Kung mahiapsan ta sa kangitngit mga kaigsunan sa panahon kang yuba kung kangitngit na gitawag og alaota. Na karon naabay priba nga dili magpadayon ang pagkakahayag ni Kristo nga ang katumbas niya na aduna na po'y pagkat-op sa panahon kang Kristo sa wali, brethren. Ronnie, sumala sa Biblia? Aduna Reverend sama sa panahon kang Hiuba nga adunay pag-cut off sa pagbantala siya ngalan maupod ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Basahon ko ang pagpahayag sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo sa iyang sinulat sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Pero sa hiligaynon nga Biblia atong pagkabasahon. Oh, katoliko nga Biblia kini pero hiligaynon gingon kini sa pagpahayag Nga gitambayayungan sa mga protestante. og katoliko. Kay ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Timan anta nga nagisgot si Pablo nga doon na sila kahibalo, doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero gi-explicar niya dili hingpit
ug mawala or magataliwan inik abot sa kahingpitan. Doon na day hingpit nga mupuli ni atong pagwali nila sa pulong sa Dios. Oo. Kaysa ba ang pulong sang Dios nga gihatag kanila pero mawala patong pagwali sa pulong sa Dios, brethren. Pahayag ni Pablo gyapon Reverend atong kuhaan aron atong masusi kung mga kapitulo 10 bersikulo 17 sa Bibliyang Katoliko gyapon nga hiligaynon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giwali pero giesplikar dili hingpit ug mawala inig abot sa kahingpitan. Nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa Kristo di ay nga wali ang gipasabot ni Pablo nga dili hingpit ug mawala ug dunay hingpit nga wali nga muabot. Busa ang pulong sa Dios nga ilang gipasabot nga mawala kay dili pa tumaong kahingpitan pagwali di ay kang Kristo. Busa dili pagsamad sa balatian, mga mahal namong tigpaminaw kay kuminta nganong giwala man niyo. Adi man kami nagwala sa Biblia man. Ang ato man Ginoong Kristo nagbayag niya na. Sama gud sa kang yubang anong nawala ang puto. Ingon niya na ragyapon na kung kangit-ngit na ang panahon na pod sa kang Kristo sa panahon kang yubang gitawag makaluluoy aw alaot na abagyapon nga kung kana mo'y atong tingwaon samtang dili na di ay maalaot puta. Oo. Kini nga Biblia nga akong pagabasahon gitawag ang buhing pulong, unang Korinto 15:19 nagingon. Og kung ang atong paglaom kang Kristo ani alamang nining kinabuya karon kita ang labing alaot sa tanang binuhat. Kung atong paglaom daw diya ra kang Kristo niining kinabuya alaot kita sa tanang mga binuhat. Nga naman kay doon na pa'y kasunod kang Kristo katong moabot nga balita nga dili na Kristo. Unsa mang balita, bradrone, ang kapuli na usab sa atong Ginoong Hesukristo. Walay lain balita pinagi sa Espiritu Santo ug mao ning gisplikar ni Pablo nga hingpit nga balita Nga moabot. nga moabot. Puli sa ilang balita nga Kristo. Nga gingog dili hingpit. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Kung kinsa ang mga tao, mga kaigsunan nga gihimong kasangkapan nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo nga mauning gisulti ni Pablo hingpit nga balita, walay lain ang inyong gipatalanghugan mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Busa mga mahalamong tigpaminaw daghan pauntang atong ikapayag nga niya nagyud ay kita sa ikatulong hugna na pod nga panahon kanang katarungan namo busa dili kalikayan nga makasangpit kami kay Kristo para dumdumon nga mo ni gisulti ni Kristo sa unang panahon nga mga pasidaan ug sa kang Jehova mao kana nga naa kita sa ikatulo na nga dako nga panahon sa pagpamatod sa Espiritu Santo kana ang among giwali. Busa miabot na mga oras sundan lamang kami ninyo sa sunod pa nga pagtuon nato sa Domingo para makuha pa nato ang uban pang mga kamatoran. Hangtod diya, ang among ikalagad kini sa kala na lamang sa magtutulumas na Tomas de Uni Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Hunyog, sa ngalosab sa makauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw maayong gabi kanatong tanan.